hospital o tambalanan. Danpanan sa nagkadaiyang katawhan, kapaingnan sa dili maantos nga balatian, aron mahatagan sa tukma nga pag-alim, sukmat sa wala palandunga nga kasakitan. Hugpong sa mga banggiitang mananamba, nagtambayayo na naghihusa, pagkaplag sa lintunganan, dason sa paning kamo, dalit ang kinaadman, himpit nga katakos, pagsalpar sa kinabuhi, maoy gipanumpaan. Daog sa mga tambal ginadapat, maoy sagang og panalipod, gihimo ang tanan, usag-usag giapima. Kuy daw, tipik lamang gayud sila, igo dang mga instrumento, nagaagat sa kabubuton ni Bathala. Ang panalangin, gisalib ang tanan. Gayud, walay kahimuan, ugod ang tanan gimbuan, ni bisan kinsang manggialamon, medical man o siyinsa man, kung mudumili na ang pagdawa sa kaayuhan o kaluwasan, sa bag-ong taming ug hanig sa kinabuhi, muhantod paunta. Ang hospital gidatugan sa kapilingban, musukwahi man ang panlimbasog, hayan matapos ang mga pag-antos. Bisan luyo sa mga haniti, suwab sa kabantog, ugali mudumili man gayud mo pahiluna, ang gahom sa tambal o medisina man, may manamili, may mupanaw sa daklit, usa kakamato uran. Muduyog man sa paghilak ang subok nga kalangitan, mudangoy-ngoy man sa ilabihan ang dughan, ug muagas man ang mga luha sa tumang kahingawa. Pilit dawaton ang sudla, timaan sa kapalaran nga gihingin lang, ug hinumdumi lamang gayud ang hospital, maalagaron, maangayon, musapupo, muatima, musalbar o kinabuhi. Bugtong si Bathala lamang sa kanunang gilauman, bugti sa kaluwasan, sa nagpingit nga balatian.